Yama, how I do? Big win. Here we go. Iskatin na po. Pagkasin pa mo. Mauni uso karon na panahon. Sugal na high-tech, jikas gamiton. Bata tigulang, kini ang tulaon. Bisan mapasaran o kirang walay kaon. Times 5, times 10, oy makabitin. Bisan makapungot, sige lang kung pa-cash in. Buntay ko to gabi, bisan sige kabindi. Tinagbuang pigi bago kaabot sa Disyembre. Sige ra ka cash in, muna katilaw o cash out. Na unsang hitabuang makabuang ng dula. Dili ka makaon, nagsamot, nagmakadaog. Ang imuang daog, nagkahinay, nagkahurot. Unsa man na unsa ba, mangita, pagdiskarte. Chat sa amigo, emergency ni pre. Na baka i-Gcash, pwede mo hulam. Bayran lang ka na ako o kanus ani mahuman. Iskatin na po. Pagkasin pa mo. 1, 2, 3, ang asawa ni Pari nabuang sa iskater ang sani na kay Bali. Sige tutok sa silpon, wa na laing buhat. Tundi nakapanglaba ka skater na perming una. Unsa naman ni nakatagang nabati. Ang giluto ni mong guys nagkapagod wa kay paki. Super is gustong unahon, bisag batawan ay kaon. Dili na maati man kay kashout na gustong ang kuno. Alami ba yung paminawon nga sige 10 times. Kung dili man ka ni swerte o na base next time. Ang imong asawa kay naibulong. Ang tinigom sa iskater padulong tanan. Buntag gabi iatubang sa sipi. Paubos ng bipi sa sugal na wili. Nahurot ng mani mangulam kang pare. Wana ka malay nga imong asawa wanay pamante. Iskatin na po. Pagkasin pa mo. Ang akong amigo murag yung nabuang. Musya kita kalit bisag tunga sa dalan. Tungod sa Fortune Games mura nagyog nakatok. Wa na'y ligo-ligo na ni mahong ilog. Uy naunsa pa, ayaw og padala. Kikan ng dula ang makahurot og kwarta. Ayaw sigig palabi sa inyong gibati. Undangin ang iskater para wa na'y pildi. Mao pamino ka mo, ayaw mo upatunto. Abagani na cobra pero hurot ng sweldo. Unsa di ayang plano sa inyong kinabuhi. Magsigig tulak bisang sigig kapilde. Pero okay ra na bas hindi ay unya. Imong matimingan sa sige ni mong dula. Wala ta kabalo makami gawin na ka. Padayon positibo og ayaw nagpadala. Iskatin